Mao ni ang karaang balay sa Carcar City nahimo ni pag 1878. Pero usara ni siya sa mga balay nga karaan. Dili na kayo kakakita og ani nga balay karon nga ng mga bagong gitukod. Pero makinomdom ko sa balay sa kong lolo sa una dito sa Leyte. Na siya mga similarity sa design. Kani nga design panahon ni sa Katsila. No? So ang mga pultahan door frame, ang bungbong kay kahoy, ang sawg, ang lamisa kay kahoy na unya ang sawg gipasinawan ang sami no kahoy na no nya ang haligi sa balay na ay mga kahoy sa suod tibok haligi ang sawg sinaw kayo gilampasuhan no ingana ang balay sa una sa panahon sa Katsila. O komunikais ni sa ilahang balay sa una nga naay makatanaw ka sa gawas naay railings no kita sa diri na agya po'y haligi nga kahoy no mo ni common no antod pa na sa ilawom na may silong ang mga balay sa una naarita sa hagdanan ang hagdanan sa una mga pure nga kahoy ang ligon kining kahoy 1878 hangtod karon intact pagyapon kay wala siya ginigabok ing-ani kaligon ang mga kahoy sa una gamiton para sa balay. Kaabot na ko diri kay diri giheld ang Sivera 2023 sa Carcar City o usa sa amo ang kauban na officiating official gidala mi diri sa usa sa mga karaang balay. So nindot kayo ang feeling mo ra kag balik sa unang panahon no lahi na ang mga balay karon sa amuag sa Lapu-Lapu kasagaran mga balay mga bagong design naman pero kani makita na ko nga murag karaan kayo pero ligon pa kayo ang balay nindot gyud siguro mga material sa una og tuod kay giimbitar mami napugos lang in taon pag may kaon ani ang balibaran po nimo ang grasya. So, ing-ani ang kinanan sa una no nang usa ka lamisahan magtapok ang tanan unya kay numdum ko sa una kay di gani pwede nga naitagak nga mga mungho imo gyud ang kutdo ng imuhang pagkaon na sa plato ug nindot kay ang feeling no, salamat day sa amo ang kauban nga nag-host ani nga visit sa usa sa karaang balay ug sa preparation sa food tungod ani na murag naka-relax mi gikan sa kakapoy sa amuhang trabaho unya nakaanhimi diri nindot kay ang ambience no kanang solemn kayo na murag sa unang panahon nga malinawon kayo. Among gi-enjoy ang stay na mo diri among na-feel ang hospitality sa tag-iya sa Panimalay ang gitarong Manila og abi-abi unya nang comfortable kay mi nga nisod maka kuano ganang nindot ng feeling ganang sa unang panahon karon daghan na kay nausab sa dili lang sa balay kundi sa mga tinagdan sa mga tao nga rin ma-feel pa nako nga ang sa unang generation na agyoy hospitality nga lahi sa karon hospital pol gihapon ng mga tao karon pero naay lahi gamay ambot lang gamay ra ba kaha pero naay daghang lahi so mao din ni ang usa sa mga karaang balay dinhi sa Carcar so kung makasuroy mo sa Carcar lingi mo sa wala o sa tuo na ay mga karaang balay din nga inyo makit-an panahon pa na sa mga Spaniards o na-preserve sa uban o gantod karon inyo pang makitaan. So kung makaanhi mo sa Carcar, tanaw-tanawa lang sa ninyo ang inyong palibot and learn to appreciate the history o unsa ang naitabo sa unang panahon.
and to Karkar City nga nag-host sa Sevilla karong tuiga 2023. Salamat kayo o we enjoyed your place. Salamat nga inyo ming gipakita kung unsa ang Karkar City.